dinhi sa atong tubag sa Salmo, ningon ta nga ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon, o kining maong kahimtang harianon nakita ni dire sa atong unang pagbasa ni Propeta Isaías. Nakita niya ang kahimtang dito sa langit, o gani nakaingon siya nga di man ko angayan nga ibutang dinhi kay hugaw man ko, hasta akong baba hugaw niya. Nadayo to ni lupad na kirubin gadag baga, gibutangan sa hirag baga iyang baba, ningon dayon gipasaylo na ang imo mga sala, pwede na kamutabi. Motong ningon dayon si Propeta Isaías, ania ako, sugua ako. Kitang tanan suguon gitas Ginoo, nilingay mong tupad ning na magpasugo kag Ginoo ana. Kay usahay ra ba imbis nga magpasugo ta, kita nay kusog kay manugo sa Ginoo. Nya ningon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, walay tinun-an nga mulabaw sa iyang agalon. Kitang tanang mga tao tinun-an og sulugoon ra gyud tas Ginoo. Muna dili unta ta magpaalig-alig nga murabag kita na noon murag maoy master nga kita nay magbuot unsaon nato pag-atiman ang atong kaugalingon ug ang atong katilingban ug ang kalibutan. Unya di nata maghunahunag Ginoo. Dako kay na siyang kalapasan sa kabubuton sa Ginoo. Mao bitaw nga kining atong gipropose karon sa mga tawo sa tibuok kalibutan, nagi-approve na gining divorce, legal na ang divorce, except lang din sa Pilipinas ug sa Vatican. Matud pa nila ang Pilipinas sad murag padung na sad mo approve aning absolute divorce sa mga pamilya. Dakong supak na sa kabubuton sa Ginoo. Doon naman tayo gihimo aron masulbad ang bati nga kahimtang sa kaminyoon, kanang gitawag nato declaration of nullity, ato man ang tawagon og annulment, pero actually declaration of nullity. I-prove lang nato nga way kasal nga nahitabo. Muna i-declare sa simbahan nga invalid tong ilang kasal, mao nang mapwede na sila magbuwag, pwede na sad mangminyo og usab human sa proseso adto sa atong tribunal sa Archdiocese. Handolo na sa mga canon lawyers nato simbahan. Nya mo file sad na sila ngadto sa korte og declaration of nullity sa legal aspect. Libre na pod sila, pwede na pod mo minyo. O di mauna na siya ang applicable para sa pamilya nga naglisod kay naggawas gyud nga wa gyud sila klaro silang kaminyoon. Ikaduha, og valid gyud ang kasal, ang ato sang solusyon karon dinhi sa atong nasod gitawag og legal separation. Layuon lang sila para dili mamiligro ang lawas og ang kaugmaon sa gitawag nato aggrieved party, katong gidaog-daog. Nga human tagaan og mga counseling pamasin nga magkauli, pero ang ilang kaminyoon girespetuhan kay valid man, dili nato gubon. Pero ang divorce, kaning divorce, way pakialam, valid or invalid, it doesn't matter. Ang past doesn't matter. What matters ang present. Kung ako wa na ko lamiin nimo, divorce ta. Ay gyud pag binuang nako kay na divorce kita. Mura bag gihulga kanunay ang permanence of nature of marriage. Nganong permanente man ang kaminyoon, tungod kay gitawag na sa atong katilingban o sa atong simbahan basic unit of society. Ang basic unit of society, kung magsigig kabungkag-bungkag wa nay klaro unsa man say mahitabo sa society, mahimo sang way klaro. Apan kung ato ning
ipatuman ang kabubuton sa Ginoo sama ni Hesus nga iyang gipatuman ang kabubuton sa Ginoo, ginganlan siya giyawa. Bisan pa sa iyang kagamhanan o sa kadaghan sa milagro nga iyang gihimo, ginganlan siya giyawa. Nilingay mong tupad nga okay ra nimo nganlan kag yawa. Or giyawaan or nabuang nganlan sa Jesus og nabuang. Muna ingon si Jesus, og mosunod mo nako, kinahanglan nga malipay mong nganlan sa mo giyawa, kay ako ginganlan man sa ko giyawa. Nya iya dayong gisumpayan, ayaw mo kahadlok sa mga tao. Kay kini manggong mga tao mga igsoon, magpakaaron ingnon, ila dayon tang husgahan, abis ako kita manghusgam sa tam, nga maritis mo sa kita sa tanan, husgahan dayon. Unya kasagaran ra ba sa atong judgment no? Sayop, dili siya perfect, sayop. Moingon dayon tayo ni kaulayan, ay abi man nako, ay sayop man di ay. Dili ba tinuod kayo ang atong judgment bisan pagkanang niabot nag Supreme Court, di gyapon ta kaingon nga sakto na, kay ngano man kanunay gid nang butangan og gitawag og imperfection of judgment. Di gid ta ka kompleto sa kamatuoran. Kinsa may atong kahadlukan matud pas Ginoo ang Dios. Matud pa ni Jesus, kahadloki ang Dios kay gawas nga iyang patyon inyong lawas, ibanlod pagyod ang inyong kalag sa impierno. Pasabot ang Ginoo ra ginahibaw sa atong sala. Sa tinud-anay gid natong sala. Magpaka paragod ana ba asawa makig-divorce sa bana kay ang bana nangabit. Nya sa dayto ang asawa sa day walang sad mutugan, naka tukhang-tukhang sa day kadiyot ngadto sa laing laki. Pakaron ingnon ni ang bana hasi-hasi sa dayon, hasi-hasi kay ang iyang asawa iyang gisilusan kay siging kuyog pari, hasi-hasi sad ang bana. Unya dito ang bana sige sa daing abang dito ang mga kinilom. Mao tatong naibana sa nagpa-counseling nako, hapit niya patya ang iyang asawa kay nasakpan niyang naikabit. Nya ako dai siya gipangutana, tugani ko no ko sir tinuod wa jud ka hilabot og laing babae siya. Mausad lagi pa dir na say daghan. Animal saga. Mao na ayaw kadlok anang tao kay tigpakaron ingnon kay na ang Ginoo kay truthful kayo. Muna kun unsay isultis Ginoo atong sundon. Kay ang Ginoo sad mo'y nag-atiman nato. Matod pagay niya kana kay mga langgam, mga balili o uban pang mga hayop giatiman na sa Dios. Kita hasta ganing atong buhok sa ulo, apil na nang wa nay buhok, giihap sa Ginoo. Ikaw niya pa din wa na may buhok, giihap gyapon tos Ginoo before nangahog. Gitugutan pasabot siya'y magbuot para nato, siya'y muhatag natog kaayuhan, siya sad ang muhukom nato. Una, ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan, gitawagid siya bulahan sa tanang mga babae ngano man or sa tanang binuhat, siya'y bulahan ngano man tungod kay nagsunod ra gyud siya sa kabubuton sa Ginoo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Munay pulong ni Maria. Ang mga santo sad sama sad ni propeta Isaías kanunay sang moingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kamoron diha, musta man ni anhi ba mo aron pagtuman sa kabubuton sa Ginoo? Saban, anhi mo wa mutuman mo dili. Ug unsa may usas kabubutos Ginoo, no to divorce, yes to marriage and family. Ikaduha, no to sin, yes to suffering and death without sin. Sa dili pa mo aboting tanan, unsa may laing kabubutos Ginoo, pamalit mog slat.
ang slat mo'y atong paliton. Pasabot, kanang tanan nimong bahandi, ihatag na sa mga nanginahanglan. Ayaw pagsigig tigom, ana, hangtod mahadlok na lang noong kang magantos, mahadlok na lang noong kang mamatay, ipanghatag na siya. Nya, kung imo na nang mahatag ang tanan, congratulations, kay ang mahibilin diha nimo, mauna ang Ginoo. Dili na ning mga kwarta, dili na ning dungog, dili na ning health, dinis kalibutan, nga pulos mga lumalabay. Ang mahibilin mao ang Ginoo ug ang iyang mga buhat nga maoy mulungtad gina hangtod sa katapusan. Sa atong pagsunod sa Ginoo, usahay malipat ta siyawa. Kay dayon tag-ingon, Lord, nagbinuotan gyud ko nimo, unsa pa may akong buhaton aron maayo ko sa akong sakit. Unsa may sa nako, Lord, nga nagsige manigsuyop akong bana or akong anak. Kani mga sayop magid nga mga pangutana. Ngano man, dili ang kasakit o ang sakit dinhis kalibutan, dili na tungod kay buangon ka, kung dili tungod kay ang yawa mo'y niatake nato. Gitugutan as Ginoo tungod kay mga lumalabay rana. Ang importante, di ta magsigig focus aning mga sakit o kasakit, kung dili unsay grasyas Ginoong gihatag nganhi nato. Sige na kay sakit, pero wa man sa kay sala, di okay kayo. Naa kay kasakit, gitorture ka sa imong pamilya, sa imong bana o sa imong asawa, wa man sa ka mag-torture nila, kana mo importante kayo. Giilugan ka sa imong kabtangan, gihikawan na kastanan, wa man sa ka magsigig kasuko nila, imo man sang gidawat nga mapaubsanon, check gihapon. Nya mahimo na nato, mauna na siya ang gitawag og kinabuhi diha ni Kristo. Isip iyang tinunan, isip iyang sulugoon. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing na nga sugod karon mukuyog na gyud tas Ginoo. Kuyog na ta. Ug ang Ginoo moingon, simba, ayaw lang sa trabaho, biyain ang trabaho, simba. Aron igabot nimo dito na nakay warning letter. Nya igsunod adlaw, simba lang gyapon, di gyapon kamo trabaho, termination letter. Ika-terminate nimo, sige na lang kag simba, buwa na kay kaon, unsa may sunod? Acute ulcer. Sige lagi apong kag simba, wa kay kaon, say sunod, bilaran na ka, patay mga. Nya igabot na nimo nga namatay na ka, asa man paduang imong kalag, nay ulcer, wa. Ngihanlag kwarta, wa. Hain man paduang, ato as langit. Pero dili sa na mao kay nagpasagad naman sa kas imong health. Kay kung magsigi sa tagsimba, tudluan lagi tas Ginoo unsay angay buhaton. Gani ang una niyang itudlo, pagkugi gyud, ayaw pagtinapulan, kay sala ng pagtinapulan, pagkugi. Muna ang taong kusog mo simba, kusog mo sunod sa Ginoo, may sad kay nang mo trabaho. Ang tao sad nga kusog kay mo simba, kusog kayong mosunod sa Ginoo, may sad kay nang moamping sa iyang panglawas. Hangtod gyud sa kamatayon, nagamping na sa iyang panglawas. Kaya nga naman, health is also another great gift of God. Nya atong atimanon ang atong health. Mao na siya ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, dili pagpasagad, kung dili pagsunod nga matinud-anon. Unya maalamon nga pagsunod. Kining tanan gihimo ni sa mahal nga Birhen Maria. Ngandoy ta nga kita untang tanan makabuhat usab niini alang sa kalambuan sa atong kinabuhi ug alang usab sa kaayuhan unta ug kasulbaran ining kagubot karon
o kadaotan nga nahitabo sa kalibutan. Ngato mga benefactors and donors, atong iampo kay sige ni silang tabang nato. Ugma na lang ko, adi-adi ko i-update ron sa atong kuan, atong slots. Tanawa, di ba dako-dako na taghalin atong kuan, atong SBF DAG para sa atong kumbento na nay 29,371 ka slots atong halin, 30,629 pa ang available. Nga hapit na ni sila mo equal, basin pag mo equal na ni ugma, no? Ug mamalit lang tanan sunod tas Ginoo. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos na natay 104 ka 16 slot challenge. Ang ato sang MMHD para sa Kapilinya di Fatima dito sa Remigio karon ika-13 ra baron, dako rong misa dito na nasa tay halin na 4,052 ka slots, 3,417 ang dinhi sa ato sa parokya, nya 635 slots ang dito sa Kapilinya. Naanalay na hibilin nga 1,948 ka slots. Nya doon na sa ni 20 slot challenge na nasa nga tag 20,000 na nasay 18 ka 20 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayos Ginoo. Unya atong padayonon sa pagpahinomdom ninyo nga kining inyong pagpadala og kwarta dinhi sa atong parokya sa mga donations, ipasubay gyud sa atong official nga account numbers, GCash o bank accounts. Unya nganhi sad og magpadala sa mos kwarta padala sa akong ngalan gyud or sa ngalan sa atong mga other contact persons nga atong ipakita dinhi panahon sa atong misa during offertory song og sa atong kanini ang final song. So tan-awa gid niyo dinhi sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod ang atong official information nga i-flash nato sa screen panahon sa offertory song og final song. Haron di gyud mo masaag padulong sa pagpadala og inyong mga hinabang.